Ay tendensiya kanatong mga tao nga murag pugso nato ang Dios sa paghatag og grasya alang kanato tungod kay naatay gibuhat nga ingani. Tungod kay nagbinuutan kita, tungod kay naatay pagpaningkamot diha sa kung sa atong ginahimo, dapat ang Ginoong Dios daw mapugos nga muhatag og mga panalangin og grasya sa ato. Apan diha sa itong mga pagbasa karon, ilaban na sa itong ebanghelyo, nagkisugot kini nga ang usa ka gasa sa Dios gikan gyud kini sa kabubut-on ug iya gyud kining gibuot nga ihatag alang kanato. Ang usa ka gasa usa kini ka regalo, no? Usa ka gift. Unya mahimo siyang dili na siya regalo or gift kung kini ihatag nga naay elemento sa pagkapugos. Ug unas tanan di man pud nato mapugos ang atong Ginoong Dios kay siya man ang tighatag sa grasya, siya man ang magbuot, siya man ang gahari kanato. Mahimo siyang dili na regalo kung kinisupak na ug mapugos na siya sa iyang paghatag niini. Nga sa ato pa bisan unsaon day nato pagpaningkamot, di gyud nato again mapugos ang Dios in His own time, sa iyang panahon o sa iyang kabubuton, ihatag niya ang iyang mga grasya tungod kay iya man kini. Dias ng ebanghelyo ingon ang agalon sa katong nagreklamo nga nagtrabaho. Ingon siya, wala ba di ay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? Ako man kining kwarta ug ako man ang agalon ug nagsabot man ta nang ingani ang imong sweldo nganong nagreklamo ka man. Dili nato mapugos ug di nato madawat ang mga grasya tungod sa atong kaugalingon, no? Kay it's not about us, it's about God. Apan mga igsuon, masaligon kita sa atong Ginoong Dios, kay kining atong Ginoong Dios manggihatagon man. Diha gyapon nato makita sa atong ebanghelyo. Una, muhatag siya bisan sa mga dili takos nga hatagan. Katong nagtrabaho nga usa lang ka oras, gihatagan gyapon niya og sama sa katong isa ka adlaw nga nagtrabaho. Dili unta sila takos nga mudawat og katong suhol. Apan siya nagmanggihatagon gihapon. Sayo kita niining maong kamatuoran nga bisan dili kita takos sa mga gasa, nakita mga nadawat nga wala itong gi-expect. Nga ini kiniraon ta nga atong gi-expect na may mahatag sa to sa Ginoo, apan ang Ginoong Dios diya sa iyang kamanggihatagon ni pabuhagay og mga kaayuhan diya sa itong kinabuhi. Bisan dili kita takos. Ikaduha, kinang akong nakita nga nindot kaayo nga atong balunon karong adlaw nga ang kamanggihatagon sa atong Ginoo dili masukod sa atong tawhanon nga standard. Beyond our own standard of being generous ang atong Ginoo. Si Raymond Brown o sa kabatid nga komentador sa Biblia ingon siya na kining this parable teaches us that God is not bound by human justice. He is free to give His grace to whomever He chooses. He is not obligated to give us anything, but He has chosen to give us His grace, and we should be grateful for it. Dili unta siya obligado, pero nipili siya nga muhatag og mga grasya alang kanato. Pagkaanindot pamalandungon nga dili di ay gyud matungkad ang iyang kamanggihatagon sa tawhanong huna-huna. Nga igsuon, padayon kita sa pagkamasaligon diha sa grabe kamanggihatagon nga Dios kanato. Og siya mubulig yun
ug mga grasya nga iyang nakita nga atong gikinahanglan ug makapaayo kanato. Motindog kita ug atong ampuon ang pangamuyo sa katilingban.